What's up guys? Maayong adlaw na sad natong tanan no. For today's video guys, naata diri sa may Sibunga. Na ako'y nasiplatan nga naninda og pagkaon guys. Akong testingan kung magkasinabot pa kaming duha no. Ako siyang binungian guys. Tilawan na to yung pagkaon kung lami ba. Alright, let's go. Ay, hanay mo, malingya mo. Target locked. Hindi ba na cake? Mananakik, ano? Ang ina ko mo. Ang ina. Ang is. Dami na siya. Oh. Ano sunod? Walay sud. Hala, mananakik mga. Naganing ko siya, ano yung play more? Askin ni. Cookies o butong o mangga. Ang ina ko mo. Nagmila mo. Jason. Yung hiyamon. Ang main ni no. Sige. Ang aling kong usamos, ini. Para ka ba? Oh, nya. Isamon nga mananakik. Ato ni hinga ni mong kanong lami ma. Asam ni hingan na muhat. Gagit man eh. Asa? Gagit. At ang dangit. Layo ano? Nungay na kani nanindamos? Dugay na. Wala pa lang nga kay Juan. Anak o asawa? Ulit tao pa. Ato ni nilawan ni mong manyan lang amot malay ay. Mga ilan na nga anoing nanina ni. Dugay na oy. Inga lang ay mo ani mo. Tama na to. Ana ay mo mama. Nagay na halin. Dugay ano? Che pangalan ni mo. Winmar. Winmar. Sige, shout out Winmar. Ato ni vlog imong baligya. Okay ra. Okay ra. Salamat kay Winmar nya. Dugay na ka ni nagsugod no. Ay, buutan gi kana. Ulitaw ba ka? Pila na edad mo? 32 na. 32. Okay pa na dol-dol pa. Lapas pa gamay sa kalendaryo. Sana ang akong post nga video. Kana siya mo na i-search. Nya makita mo ang video nimo. Sige, salamat Sige. Thank you, buotan gi kana. Sige. Kung usa na sad ka example ang atong napakita kaninyo mga kaigsuona no. Kani nga mga klase sa buhat maoy nindot nga sundon labi na karong panahon na nga daghan na kay mga tentasyon no. Nya shout out nimo Kuya Winmar, keep up the good work. God bless you and God bless natong tanan. Follow, like and share.